Igo na lang sa pagpangaykay kung doon na pa'y mga gamit nga pwede pang masalbar sulod sa iyang naugdaw nga panimalay. Ang barangay tanod nga si Julius Labaya, 49 anyos ug sobra 40 na katuig nga molupyo sa Sitio Apol, barangay Kugon Pardo ning Dakbayan sa Sugbo. Kadungog kog paka primero. Nyawalan ko mo kuan kay paka magibaw mga batang kuan si kuan. Pagdataw la ningon naman nga sunog. Mo bangon ko gada ako sa Persinggisir pag agton ko sa luyo. Takper man kayo. Dili kay mo nimo madawaten ba kay kadugay na nimo kuan nga. Yung unani nga wa kay kapuy-an dayon. Tigum-tiguman pag ni nako trabaho pa ko sa gobyerno. May pangbagyo lagi maka napatay ma kuan kontra ning sunog. Ang panimalay ni Labaya lakip sa sobra 19 ka mga balay nga nasunog sayo sa buntag ning Biyernes, Disyembre 6. Base sa inisyal nga datos, mokabat sa 27 ka mga pamilya o sobra usa ka gatos ka mga individual ang apektado. Among nakuan sa isa ka structure, sa isa ka balay, tulo ka pamilyahan ay upat gani sila kay lain ang nagpuyo sa babaw, lain sad ang sa silong. So nagkuan mi og pila jud ka pamilya ang affected o pila sad kabuk nga structure gyud among gikuan na siya para maibaw-an na mo ba pila gyud kabuk ang mga matabangan gyud gani nato. Nagpadayo ng investigasyon sa kabomberuhan sa hinungdan sa sunog apan gitumbok nga nagsugod sa panimalay ni Lea Payaw ang maong sunog. Sila among gihiubsan nga kanang kami bitag gibason nasa bibi batang gamay imposible sa kay ang nabilin angay sila maglagot namo kun kami mga dagko nga naa mi dito sunog baron nga nasa kayo baron ana kurinti biya wabi kay bawo biya usay kun kisa sa tay buang nga tawo nga sunugon nga lain sa umakwan sa tasay sa mga tawo ba pero dili sa takabasol kay ilaham sa nang Saysay sa iyang anak, kinsa naa sa ilang balay ni adtong tungura nga ang ceiling fan sulod sa ilang kwarto ang hinungdan sa pag-ulbo sa kayo. Pagmata na ko, maura man na sunog na ang kilid na ko. Muton layat lang ritso. Ang kurinti ang sa silingpan. Wala nakalimutan og paong, nainit mga yan taas. Walay tawo ng kwarto, lockman. Asoy sa kapitan sa maong barangay Harry Eran nga bukas ang barangay gym aron mamahimong temporary shelter. Gani doon na giapod-apod nga mga pagkaon sa mga apektadong pamilya. Naaman tayo calamity fund nga atong ma-draw para atong mahatag sa tanang mga naapektahan. Subo kayo, padong Pasko but life goes on. So we'll do our best para makarecover ang tanang pamilya nga atong nga naapektahan sa kalamidad. Nakig-alayo na sab ang barangay ngadto sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS kinsa mohatag og financial assistance ngadto sa mga nasunugan. So i-process na to ang total damage is na makahatag man ang Cebu City government og 20,000 atong partially is 20 sad ang atong share and rental na sila tag 10,000. Then with housing materials, then relief goods, canned goods, bugas, plywood o GI sheet o atong hatag. So mahatag din nato labi na kung kay problema sa ilang mga kanang ilabot ang yuta nga ilang gipatuyuan karon. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.